Guys, padulong mi sa Usamis. May lugar dere guys oh. Dagang ulok ulok ulok. Okay so. Unay, tuk mo. Tukuko. Nah guys, driver na guys. Chill-chill na kayo ba? Ada guys, tadi mana tarian ba dirbe. Wala na kayo. Dirbe nila ilang entrance dire. Abot ta sa kan highway sa Banilad. Gawi Banilad Cebu. gawi Juan gawi Santander. Guys, highway ni guys ah. Makita nyo sanahan guys. Naroy ang dila abot sa mata. Uy, kinabuhi na mo dre. Bertek sa may gamay. Dito ka sana guys. Woo! Nainay lang ta kay ano ni mga iring labang. Yo, ano okay. Yo, wow. Hindi lang. Bagong Petron, oh. Philippines no smoking. Ay wag kalimot guys, mag-subscribe sa akong channel. Okay, may na lamang po. Barangay Butod. Barangay Butod. Barangay Butod, Sitio Oslob, Cebu. Ah, ay pambot ito guys oh. Dunggong barko. Nay. Kinsa man nang panagatan da ka? Lumba tor! Sige tor! Lumba! Papapa! Pusil guys. Yawa, dito mag-picture kaya na kay guys, nakita nyo guys, sa mga ay nako nawala sa Pasig. Anong nakita nyo guys nung sinunda namin? Oh my god, loh nagay ko ano, bombero fire truck nya ang karga, masa karga kol? Bulong ta ba? Fire truck nga karga tubig. Wala ko yawa. Fire truck ya karga tubig. Uy, naunsa man tawon ay. Fire truck. Yan, asa nang layo dia? Tubig mo na. Nay. Parang medyo maipit kita ni ba. Mali siya guys ah. Ang ani ay. May bachelor guys. Regular trip Cebu. Una lang may pre. Dongkoy, una lang may dongkoy kay video. Layo pag yun mo ha. Guys. Suro yung madres oslo guys. Tindo tayo kasada.
Sana mo diri guys sus. Hamis. Moros imong kutis nga hamis. Pwede na kayo mularas direk mga pilay kina si mga sakyanan mga sus ipol limutanan. Okay kayo pagkas makinan ng mga motor. Oh, ayaw lang guys. Di na maayo. Up. Ay, napoto na makasada diri. Ay mo kalimot guys, kinaharoy makita ninyo. Papap para papam prapapam pam. Liko lang 110 sa ato ang kurbada hari, 110. Ayun. Sitio Malingin, Barangay Square. Welcome to Barangay Luklo. Parapapam. Labang ro. Dabong ka. Sinja guys video guys kay luma kayong cellphone wala editor. Basin mga December po magapalit ang cellphone nga nindot ka na pwede na ito maka-edit. Why edit sa tagaron kay atong cellphone. Sila mobile. Beratuhon na kay guys. Tag 2,000 rin tabo ni cellphone na. Berator kayo. Pasensya yun. Patay. Ayaw patyak call.